mao gani nakita ang mga tao nga nagpuyo sa ibabaw sa kalibutan kay kaniya to ang kinabuhi hinulaman ra ngadto sa Dios no. Siya gamugna na to gipakataw ta niya no ang tanan sa tibok kalibutan magkahiusa magkahinigugmaan ay no apan wala gyud na mahimo sa mga tao nga dinhi nagpuyo no sa kalibutan no. Naagyo na nga ato ang aligot-got no sa tuang hunahuna nga isig katao mag-unay ra no tungod la sa usa ka butang nga dili maayo nga buhaton no nga walay hinungdan no. Mao na kita tanan no sa diri sa kalibutan no magkahiusa kita no magkahinigugma kitang tanan no atong walaon na ato ang mga ligot-got sa atong isig ka tawo no bisan nga unsa pa nga nakadako sa sala sa tawo atong pasayloon punta nila aron kitang tanan magpasayloanay mao kana ang ato ang pagminhalay kay tungod kay mao kana ang gibilin sa ato ang mahal na makagahom no nga kitang tanan magkahinigugmaay dili ta mag-away no kay kita puro rata mga anak sa Dios og siya ra ang ato ang halangdon nga Ginoo no og siya tanan ang labaw sa tanang labaw. Mao na kita tanan nga diri sa puyos kalibutan no ang importante gayud ang panaghiusap panaghinigugma ay kanatong tanan no dili lang ato ang ginahuna ang ato lang mga personal nga interes no kundi i-share po nato ang ato ang mga blessings nga naangkon nga gihatag sa atong Ginoo labi na katong ubang mga tao nga nahatagan na grasya sa Ginoo tani i-share po ninyo para sa mga tao nagkinahanglan no dili kay mga hakog ang uban nga tao no ang ilang ginahuna ang ilalag yung kaugalingon no kay mao kanay prinsipyo sa ubang nga tao no dili no tanang mga tao no mga kaluts no pero kalabanan gyud na sa mga tao nga wala nila gi unahuna ang usa ka paghigugma sa usa ka tawo no may lang makaunahuna dayon labi ng adlaw sa kasing-kasing mao day nang mayra sila mustorya no sa paggawas sa paglitok silang baba apan wala sa buhat no mao manggani no mga ka-idol no nga kitang tanan no magkiusa ta no magkahinigugmay no para malipay pod ang Ginoo kanato na kita nagkasinabtanay dili mag-away magtiayon manag-uyab og bisag kinsa mga tao diri sa kalibutan no maura gyud ang ato ang maangkon tani no tani kay dili lang kay ato ra ikuhan sa adlaw nga pagminahalay no pero inugkawala na dayon sa adlaw sa pagminahalay no lugar gihimo rag celebrate ba apan umabot mawala ra day no og diri lang ko kutob no mga ka-idol no mga ka-viewers no sa kuang mga gamay pa nga followers no daghang salamat kaniyong tanan no God bless you happy Valentine's kanatong tanan og bye bye.